Taro. Agaban. Di ko na nabuang ka. Kahilo lagi na. Kalaw. Libgus lagi ni. Gusto na ko lagi makakirig. Masasala na. Nabuang ra ba sila na? Hala, mabuang sa kurani. Makain na. Gubo dyan na. Hoy, kagoy, ako kuy. Iyan ka libgus. Parang gibitik lagi sasan. Salamat ay. Parang Ha? puklod. Puklid. Kahilo na. Ano mo pukli dyan ka rin na? Buot. Gerento. Hi guys, good morning. Ako na po ni si Reverse. Kung bago pa ka sa channel, palihag kong subscribe sa ato kalimutan ng pindot ng bagtingan. Kaya arong ma-notify masunod ang mga videos. Karong buntaga, ako suru-suru ko res ko amang palibot kay mangita kag inutbong kay alaba mo inutbong guys. Pila to kadahon ay? Siyam ni sa kadahon na ay hilba. Diyan na may hilba dia. Kanay hilba. Agay, namakang ilag sa balik may gasaga. Kita ka ato. Himus ka adyo umigas sa mga ak. Danay hilba na eh. Hilba. Biyabas. Dahil ba mo ni? Tulo-tulo. Butsaw o awoy, lagno. Tulo ka hilba. Magkwa po. Dahil ba? Hilba og sa ba ni awi. Awi pa ng isa. Aw. Di awi lagnob. Lagnob di ay. Kaning kakao di ba ni pwede? Manang! Nakang cellphone na sa gawas na sa korona nang ipasignalan. Sunod akong nanay. Kay, nakuha nga man. Pito man kuno sila kadahon tanan. Kadahon. Itok odlo. Aw, pitok odlot di ay. Dahon. Pitok odlot lagi. Bana-ban naman tanin do guys. Kaya naramis likod. Iniisip ko kung bakit ganito ang langit. Nilayo ako sa'yo, hindi ko matanggap. Mahirap magpanggap na ako'y hindi bigo. Ngunit di ko rin inasang mangyayari to. Kung ikaw ay alaala na lang. Alaala na lang. Agay namin nanusok, bildo man siguro ni. Aw lansang jud. Sanay. Sirang dahon ay. Namay lansang tunog sang sinilas. Lansang jud ay. Lansang danis. Naa. Ginoo ko, hindi ka Grabe sa lansang mandi ay. Subas ka dura. Diskulod salamat kay order ma samdig ang tiil, ag sinilas ra. Ako man kabayanas nagihatag, ligam rin kabayanas di ay. Ay, salamat ka azo. Kay wala jud. Kuha. Dera. Tulog ka daw karaba, lain ra gud baho kay. Makalipong. Makalipong magbaho nay. Uy. Asa man ka magbarsa nung? Asa ka magbarsa? Ako dito ba, yan ba ta? O sa kagaw nagos barsag sa waynong. O baka daag man hagkabaw. Tutang-tang ka ng tortor. Adara nakuha ng mga nanay nga mga dahon guys. Mo ni siya tambaw og pasmo. Karaan na din siya tambaw pasmo kay sa oras bata pa ko kasi naman sa kapasmo. Mo ni itambaw ni nanay. Tulo ka udlot sa hilba. Tulo ka udlot sa halibon. Kaya mo halibon guys karang humot ba dabugnaw pud sa bitang tubig yun. Unsa tulo ka dahon sa udlot sa lagnob. Og karnaba, kaya mo karnaba na to, ano may udlot, dahon na naman ni siya nga, di ba kaduguwang. Unsa tulo ka udlot sa biyabas da. Tulo ka udlot sa biyabas. Og sari ba ni? Karang awi dai ni awi. Udot sa awi og karang nai. Kari hanulum o. Sa haran ning hugasan. Ang butang ang inin na tubig ang imnog sabaw.
Anong giugasan mo buo nang nanig da. Ah, arang ini taray. Ito na ang inon. Dana, nabutan na ininit. Unsa ra higupon kay arang ini ta mapasok sa ni ang dila. Unsa kanin sisang kanin sisang mga daon-daon na. Sa una pa mis bata pa ko. Ko sa una ar kakiat. Unsa ara kalaagan. Sige kapas mo kay di makakaon kay sige naglaag-laag kay tawag TV silingan. Unsa karon suway ko ginang dari kay basig mo ang labat sang ukay. Pas mo siguro ni. Kay dahil lagis ni agin, pas mo ko kay naabdan mo ko alas 10 sa gabi. Tapos ubos. Kaya na-upload lang ko ang videos YouTube kay signal dari sabay. Na lipasan ako kaon. O karon na pas mo gusto ko kay di na ko ganahan kaon, gagmay nang kinaan. Sa para kong tatay, maroon akong kugrang muwag. Mayat sa tatay kay ang kinaan gamay. Sige ingan ng muwag katiri ng muwag. Nang muwag ko kung tatay. So gazid sabay pangwagan. Sa orang pas mo gusto ning labad sang ilhan. Mawa rin din imong ring herbal. Lami ang pasisag ko, nay. Sabaw, nay. Lami ang pasisag sabaw. Ay, balik sabaw humut. Nay, ba't sa im nun di, ay? Halipon, biyabas. Nami mo na. Ulian ka ko dani. Dabuntag, inom ka lang kalabutan, di pa mabuko. A few moments later. Unsa guys? Hi guys, welcome. Naman na may pamahaw, humana magpahipos pas bahay, unsa. Karang nay nabintaha sa ang pamati, nakainom ko rutong nay inutbong. Unsa karon magsulo-sulo mi diri sa ubos kay mangita kog tay kabaw lagi, balag usa ra man kakuan. Nga kinalibang. Karang Kinalibang na. Batasan. mangita kog tay kabaw. Kay kang buwak ra tunong karoy. Sakat nga katong nay, nagkaluza-luza pug ko gapang buwak kaluza pud. Puta. Isang bag ni mo ta. Hapit tay kabaw ni wala may tay kabaw puro may kabasakan. Di atay ka ba? O wagi ko no kas labeng. Nganing kalabengan imong agianan. Sampai sa kag Jesus. Jesus. Kay malisang manang mga datang mga mananap. Jesus. Surya. Uy, dito ka manok. Hawa naman. Uy, dito ka manok. Tuka manok koy. Sige lagi hinog dia. Ana. Tuka manok. Ya. Tuka. Kita ibig to ka manok. Hilawan. Na agatang sud maras sa pasyon. Dia si tay kabaw di ay. Ngi. Ara pa man kabasa kaju. Ata ka nang ganggangan ko, bisag madana ganggang. Ano, tumbi. Lata man. Balag asal agad pangita asal lang sa katapukan ng gahi-gahi. Oh. Kita migtugkan at nang nalibut-but ko ahar ko ba kita diha ah. Tukan. Nalibut ka tanang ko sa naguli. Kita pa migtugkan sa kabuok. Dia sako. Masag gusto ay kabaw tara. Dia sako. Ay. Pakalim nga kabaw ko ila sa kos ko ni sa sako. Aw, ayaw ko sa mga gabaw ha. Wala tay kabaw. Ito, libang lagi ng kabaw. Para pag mga tay kabaw nang awaman. Bahin na pag kunin jud sa kasaraka. Tapok. Namating. Wala jud kuy. Ito ah. Alita. Ito, timog na lapad. Kana tay kabaw dyan ako eh. Katong nalingan nga itim. May tay kabaw di ay. Habang butang bilasang tanong mo ha? Yurot ng pangmanang tay kabaw. Gihangat tagad ko pangitag tay kabaw. Ano man di tay kabaw? Dere kita kuy-kuy. Tay kabaw sa kaparak. Tay kabaw. Ito apa to ah? Bitaw, usa ka kuan, tapok, usa ka tapok. O matay sundang ikub-kub. Ano sundang ka? To ate mo ni kapadasing kita eh. Ate sundang. Di apa ta?
Humok man kay. Ni! Dila man. Arang humok ako'y. Hilaad man. Hilaad man hilamon. Pakyas dyan guys. So, sabi kakuhag tayo kabal sa kabuok. Kay, arang magkabasa. Ay kabo di ron. Pamahan sa tunaho. Para tong balik ko, mamana. Hali ko'y. Hangat ko. Mga magazin. Ude, uwaping. Mushroom. Uy, nagkana na ba nagkaadyo, uy. Hala. Uwaping, magkana yun sa. Nagkana. Uwaping ba ni? Urun sa ni? Wapang na. Wag, libgus ba ni? Di, homo kong punuan. Kakoy, libgus ba? Homo kong punuan. Di alibus. Magdakog duha. Kaya pakitang, ang ipakita ni, tatay og libgus ba ni? Kaya og libgus ang balikon. Des tatay. May pahilam. Nang, libgus ba? Laro. Agaban. Di ko na nabuang ka. Kahilo na. Kahilo. Kahilo. Inis ka daw. Libgus lagi ni. Gusto na ko na makirig. Masasan na na. Nabuang ra ba sila na? Hala, ang buang sa kurani. Labi na. Makain na. Gubo dyan na. Parang gibitik lagi sasan. Kaya matay. Parang puklid na. Ha? Puklid. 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 Kahilo na. Ano mo pukli dyan ka rin na? Buot. Gerento. Napakyas did ko guys. So ako nagtay kabaw. Kay, kuha lagi, araka, basa ka to. Anza, nagawa ko sang blog kay nagniwang. Parang sarag gazang, niwang nga. Nagniwang. Kanin siya. Duha na may isang dahon. Pero, kanin may ikagagaan dyan kay nagniwang. Jagrahon, usan na laman, nagkarang isa kapuno. Pero basta na rin ang udlot. Palang yung patang tayo gabaw. Nung katagtay ka, kakitain ng kukuan. Uwaping. Jadi ba yung kulupot tumahong uwaping nga. Makabuang madi ko no to. Ni tatay. Puklid man ako nga na to. Puklid. Gimotong ka na, puklid mo kuno ka. Abi ko mautog libgus. Di mau. Ay naku. Unza mangita dyan ko na yung tay kabaw. Masutag mo init na sa gunson. Arong kakita kong tay kabaw daghan. Dukdo dyan ko na doa kasako. Ang mga buwak lagi eh. Kuan. Nang giniwang. Kara dyan naniwang. O kari. Kara may nagniwang ka adso. Mao to ang vlog karong adlaw guys. Nja, salamat sa pagtanaw ja. Sunod na po, kita-kita nang patasunod ug asa ko na rin matunong. Bye-bye. Love you.